Kining mga makasasala gitawag ni sa unang panahon og hugaw. Muna kon ang usa gani ka tawo makahimog sala sigon sa gilatid sa balaod ni Moises, di na sila makaapil sa mga pundok-pundok nga Diosnon sama sa magampo diha sa templo or sa mga sinagoga bisan gani sa pagpangaon. No, nang maglikay na sila. Nya ang usasad ka tawo nga leader sa mga Hudiyo sa katilingban nga kaning Diosnon gidid-an sad sa pagpakig lambigit or kuyog-kuyog sa mga makasasala. Nya kining mga kobrador sa buhis gitawag gini sa unang panahon og public sinners, publikan, mga makasasala. Ambot ka karon ang atong mga kobradors buhis sa BIR dili baka mga makasasala. Unsa inyong tanaw? O kanang kobrador sa mga buhis diha sa customs, diha sa kobradors bayad diha sa LTO. Unsa man, makasasala sila o dili? Ayaw lang sad mo panghukom. Basta makasasala. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna na kay sala. Na? Nya pangutan na nganong niapil man ka dinhi? Kita gani karon sus. Hasta gani na mga gapuyo-puyo. Dagko makay nagsa. Nakuan pa kaayo, proud pa kaayo nga musimba na way mga kasal. Mga igsoon, nganong nahitabo man ni karon nga welcome ang mga makasasala tungod kay si Kristo mao'y naghimog example. Iyang gi kuyugan. Awag niya kuyogi, iyang gitawag si Levi. Kanis Levi mao man ang nahimong Matthew sa atong kuan ebanghelista. Iyang gitawag si Levi, siya kuyog ta. Ingos Levi asa man ta? Adtos inyo. Siya ni hagad. Nya gikuyogan sa sila daghang kobradors buhis nangaon pagid didto sa balay ni Levi. Kuyog nakigsalo sa Hesus sa mga makasasala. Kamong mga asawa, ganahan mo mukaon kuyog sa kabit sa inyong bana? Mga kuan dahil mo, mga anti-Christ dahil mo. O kamo ba kang mga bana, ganahan mo makiginom sa kabit sa inyong asawa? Ha? Hoy, mga bana. Mapatay ginanako pa din. Dili mo mga kaliwat or dili mo mga Diosnon. Mao na gideklarar ni Kristo nga mianhi ko para sa mga makasasala. Usahay bitaw ako dili man sa ni pagtamay kay ganahan man sa jud ko anang balaura kana bitang dress code sa atong simbahan nga dili makasulod basta mag-sleeveless ka. Na may mga simbahan nga ingon ana, di ba? Nga dili ka pwede mag-sleeveless, di ka pwede mag-short. Nindot man na siya kay para gyud ma-honor nato nya formal, nya balaan. Pero kung nato bayang tan-awon ang kinabuhi ni Kristo, murag og siya tingali maoy magbantay sa pultahan sa templo, murag dili siya mo istrikto ana. Ngano man? Kay matud pa niya, nianhi ko para sa mga makasasala. O kanang sleeveless, gitawag na natong makasasala. Mao na'y paborito ni Kristo. Matud pa niya, nianhi ko para sa mga makasasala. Unyag di na nimo pasudlon sa misa. Imo pag yung kasabaan tingali, or ibas pag yun sa social media. O pananglitan, ug duna na siya initial nga attraction ngadto sa Ginoo, maputol, mapaong. Nga naman,
rejection man ang iyang na sinati. Ngabto to'y istorya sa usa naghatag na mo retreat na asiyay giistorya ba ambot og tinuod ba to o iya lang tong himo-himo nga naa kunoy usa ka prostitute kanang prostitute unsa man na sila makasasala o dili oy tubag mo kasasala unya katong maong prostitute ni istorya kuno niya nga usa ka gabi niya na gi daog-daog gid siya sa iyang customer gi abusahan gid siya ba abuso to the max nya wa man siya mag-prostitute di ay nga iyang kagustuhan batan-on pa siya mga 11 anyos gi-rape siya sa iyang uyuan o gidala siya ngadto sa kaila sa iyang uyuan nga mga bugaw o gi-remit siya didto o gi-blackmail siya sugod ato nga giingnan siya kon mo piyait gani ka patyo namo imong mga igsuon o ang imong ginikanan mo na ay nalang yung piyait sunod na lagon sa imong isulti nya kay graduate raman siya elementary nisunod siya injeksyonan siya drugs nya kay batan-on pa man naa siya customer 3 ngadto 5 kalaki kada gabi hangtod nga niedad siya mga 16 or 17 anyos grabe na gyud ang iyang nasinati nga kasakit kamo imagine ninyo kada gabi duaan kag 3 ngadto 5 kalaki nya ang gasugod nimo sa imong nahinungdan nimo gi-rape kas imong kaugalingong uyuan nga buangon sad unsa may inyong bation ha mao to nga usa ka adlaw ni ana gikan siya sa iyang trabaho trabaho na nila ang iyang attire ang iyang trabaho o niadto siya sa usa ka simbahan naghilak kay gusto siya nga mosimba o mosumbong sa Ginoo sa iyang gibati unya kay lagi ang iyang attire ingon ato man wa gid siya pasudla ug mao tong nakaingon siya hasta ang Ginoo mosalikway na nako may pagmaghikog ana mao to istorya nagkakita sila matud pa niya og iyang natambagan og niya kabiya gyud ang maong babae gikan sa iyang kinabuhi nga gipuy-an kay iyang gitabangan adtong among retreat master mao nang niingon siya ang pag-welcome sa mga makasasala gigamit na ni Kristo nga instruction natong tanan nga mga Katoliko aron maluwas sila gikan sa ilang pagkamakasasala. Munang niingon si Kristo, nianhi ko para sa mga makasasala. Nganuman, kay ang makasasala gitawag ni Kristo og mga masakiton. Insya ang masakiton nagkinahanglan nagdoktor. Pero ang may glawas, wa na magkinahanglan doktor. Siya man mao ang atong supreme doctor, the healer. Nya di man niya ayuho ng ato rang lawas, ang ato mangkalag. Nya unsaon man nimo og imo na nang i-reject sa sinuloban palang daan i-reject na nimo. Ako na man ko'y mga kaila nga nagsugod may ka-encounter diha sa simbahan. Siksi kay sila. Ako ganahan sa kumo misa kay siksi man. Nindot kita naon, ya moingon din nako ang ubang mga tigsi di ni dinhi wa ni kayo mahitabo pa dinhi pero nahitabo ni dito sa Liloan, nahitabo sa ni sa previous na kong gialagaran nga parokya. Uy padiroy ka na si kuan ba na kanang bayhana ba kuan lagi kay na siya sinuloban revealing kayo ato kanang sultihan oy nako ayaw lang. Ngano man ako ganahan man ko. Ala, Father, ganahan di ay. Nako, ganahan kong mo challenge nako
kung mausab ba ng iyang sinuloban sa pagsigi niyag simba nako. Og nausab yun ang sinuloban. Nausab yun. Wa ko maingong usba imong sinuloban. Sa sige niyang simba kay malingaw, nausab yun. Siya na'y nag-usab niya. Og gimingaw nako atong iyang unang sinuloban. Kaya inikalawat niya sa una, malipay mo ko magtanaw. La. Dagko mo kayong bukid. Uy, gitabuna naman ang bukid. Nako, la. Wa na lagi. Thank you, Lord. Kaya imo na siyang lamdagan. Inana. Ano bitang mga adik? Ato din ng kasaban. Ato din ng i-reject. Nagtuo day kag malipayo na sila sigig suyop kana mga adik. Maubitang ni suyop na kay daghan kay nagdisturbo diri kaugalingon, nagpangita, nagkalinaw, kalipay. Nya ni ay naa sa simbahan kusog kayo mo reject na musamot nagsuyop. May pagkuyugan na nimog suyop. Kuyugin. Ana, musuyop sila og drugs, ikaw musuyop sa kag Milo, kape, suyop mangyapoy tawag ana. Ang pasabot ba, accommodate sinners. Do not reject. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo ni warning ni Samuel, ayaw papilia silag hari. Nya kinamugos mang mga tao, ningon ang Ginoo, hala sige, ihatag lang ang ilang gusto. Pero ang hari nga ilang mapili, daog-daogon sila. Pero ang Ginoo, nipili gyapon, giingnan gyapon niya Samuel, kana si Saul. Kuani na, lugi na. Maunay himo ang hari. Ug sa tinud-anay si Saul, wa baya makahatag og maayong serbisyo sa Israel. Mao bitang giilisan siya ni Hari David. Nya si David, iya pag yung gilutos, buot pag niyang patyon. Salbahis gito si Saul, pero gipili sa Ginoo. Doon agyapoy hunahuna ang Ginoo pamasin nga sa iyang nadawat nga grasya isip na himo siyang hari, pamasin mahimo siyang buutang hari. Pero kay yabag man yun, ana yabag yun. Ana. Ang atong santos karon kani si San Antonio Abot. Usa ni siya kabuutan kaayo nga tao. Duha ni sila ka managsuon, ayang manghod babae, og namatay og sayo ang ilang ginikanan. Ang iyang gibuhat, gisunod niya ang gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. So iyang gibaligya ang tanan ug ang iyang manghod nga babae dato ni kay sila. So iya jang gibaligya ang tanan niya, gipang-apod-apod niya ngadto sa mga kabos. Wa na siya kwarta, wa na sa siya property, ningadto siya sa disyerto. Didto siya gapuyo. Unya ang iyang manghod nga babae, iya lang sang gipiyal sa monasteryo sa mga madre. Mga madre tingal ito. Na madre man itong iya sang kuan, iyang manghod nga babae. Nya didto sa kamingawan, didto siya nag-alagad sa Ginoo. Nagpuyo nga tinarong og gitintal siya maayos yawa. Og iyang gibuntog ang yawa didto sa kamingawan. Imagine nimo ha, usa ka kadato kayo. Kani si Saul, dato man ni kayo ang iyang pamilya. Munang pakidato kay siya, nya gwapo pag yun kay siya, taas pag yun kay gahay. Pati yun niya ka elitist ba? Si San Antonio, dato sa to kay siya. Pero sa sige niyang simba, sige niyang sod og simbahan, nakadungog siya sa mga pulong sa Ginoo nga biyae gid ang tanan. Pagkamatay siyang ginikanan nga siya na mo desisyon, iyag yung gituman ang pagbiya sa tanan. Nilingi ay mong tupad. Ing na andam kang mubiya sa tanan. Ing na. Wa man lagi mo lingi.
ing na biyaan nimo tanan nya imong ipalit og slat ang halin. Ana. Oh, wow. Managana dayon ta. O kanang maong attachment nato sa mga butang sa kalibutan, maunay mohatag natog kasakit. Mao sa nang panahon nga mo reject tag mga sinners. Di man kakadawat sa inyong balay sa mga inilang kawatan. Kanang kawatan ba? Kay hadlok mga kawaton ng imong butang. O di mo siyang i-reject. Di sa kakadawat sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, bisag nagbag-o na kay basin unya ibalik ang kahapon. Labi nagmaingon, pwede anhi ko higda ma'am sa inyo bisag 1 week lang, nya kabit na sa imong banas una, imong pahigdao sa inyo. Nya ang imong bana moingon, bitaw day may sa gini natong sagupon kay wa ra ba ni balay. Unsa man? Oyon ka. Di ka mo oyon. Unya ningon mas Kristo, wa ko'y balay og inyo kong gidawat sa inyong balay sulod sa langit. Nya ningon sa siya, wa ko'y balay, wa ko nimo dawatas imong balay adto kas impierno. O maimpierno na ka. Sugot ka, maimpierno ka. O dili sad. Nya mo dawat kas kabit nga way balay. Di sad. Diha ta dapita na sayop. Mao na siya ang duwa sa yawa sa kalibutan. Nga naman, ang center sa atong desisyon mao ang atong personal safety and welfare. Mao na nahitabo sa atong mga leaders karon. Una sila mutabang sa mga panginahanglan sa atong katawhan sa Pilipinas, ila usang tagbawon ang ilang personal na panginahanglan sa kwarta. Maunang wa may katagbawan ang ilang kaugalingon, anang hurot yung atong millions, billions, even trillions karon. Kanus apakaha matakdan ang atong mga leaders o kita. Kanus apakata matakdan ni Jesus. Kanus apakata matakdan ni Santo Niño. Sige tag-ingon kanamo, maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Karon ang atong dagat diha between sa Cebu o ngadto sa Lapu-Lapu. Hala, nindot karon tan-awon kay gapluvial parid karon. Ana, kay gi-honor gyud si Santo Niño, pero pila ra ka buk ana ang tinuod gyud nga mo practice sa gitawag natog paghigugma sa mga makasasala. Mao man ay hagit karon. Ang usa ka makasasala nga mahigugma sa iyang isig ka makasasala maliwat sa Ginoo. Apan ang usa ka makasasala nga mo reject sa iyang isig ka makasasala maliwat sa demonyo. Gilinga imong tupad. Last na lang ning lingi. Ang di mo lingi, automatic liwat sa demonyo. Gilinga. Ing na sugod karon, asa ka gusto maliwat. Nasugod karon, asa ka gusto maliwat. Ana.